Ah, pakikinig ng programa sa radyo. Diri. Pakikinig sa unsay answer nimo ato katong paniniwala sa patalastas na di pa nasubukan na mutuod ay kadayon nga ang tide makaputi gid ang tide nga bisag wa pa nimo na kuani nasulaye. Sige. Sunod. Pakikinig ng programa sa radyo na naghahatid ng katotohanan kanang maminaw ka sa radyo. Maminaw ka sa radyo ba nga nag-istorya og tinuod ng mga balita. May kasulti. Sakto, dili. Check. Sige. Lang. Agad na pagsang-ayon sa mga napanunood sa internet na hindi pa nasusuri ang katotohanan. Kanang mukuan din ka, kanang mutuod din ka sa mga balita sa internet. Bisag wala pa ka kahibalo kung tinuod ba tog dili. Mutuod ayon ka ba sa mga balita? Tuodayin ka agad na sa mga ayon mo, tuodayin ka bisag wa pa ka kahibalo kung tinuod ba to nga balita. Ay wrong. Kanang mutuodayin ka wrong. Wrong. Kinahanglan nga dili ka mutuo. Sige. Wrong na himog check. Kini. Pagaya sa mga ginagawa o ipinapakita sa telebisyon na salungat naman sa payo ng iyong mga magulang at guro. Kani. Musuon daw ka sa mga naa sa radyo o sa TV nya wala man na siya gitudlo sa imong mama og mga maestra, mga magtutudlo. Siyempre, wrong. Wrong, very good. Number 8. Pagmuni-muni sa mga balitang narinig sa radyo bago gumawa ng hakbang. Kanang kuan sa kuno ka maghuna-huna jud kuno ka ba kung unsa na mga balitang imong na paminawan sa radyo ay ha ka mo lihok. Wrong. Check. Check gid na kinahanglan man ka nga kanang maghuna-huna sa gyud ka kung imuha bang nadunggan sa radyo kung maayo ba to dili aya ka mo kuan mo lihok. Kani pagpayo sa mga kabataang nagpapakalat ng video na may masamang epekto sa iba. Kanang pagpayo kuno sa mga kabataang nagpakalat ng video na may masamang epekto sa iba. Kung sa Bisaya pa kanang mutambag ka sa mga kabataan ba mingon ka sila nga uy kanang dili ra ba na maayo na nga inyo nang kuan kanang ikalat na nga video. Inyo nang chismis sa bisag asya nga di ra ba na tinuod, di man na maayo. Di na maayo. Unsa man na check na og di Check. Sige. Last na lang. Kani number 10 kanang pagbibigay ng puna sa internet kahit hindi sapat ang iyong kaalaman sa bawat panig ng balita. Kuani siya bi kana bang naibalita no? Panlitan ang naibalita si Datdat o si Asli, mga amiga. Naibalita sa TV nga, sa internet nga. Mo ang nahitabo kanang nya mo comment dayon ka bisag wala jud ka kahibalo sa tinuod nga nahitabo. Masuko dayon ka mo. Ana ba mapataka lang kag istorya bisag wala ka kahibalo. Wrong no, sige wrong. Mana tanan? Mana? Yes. Finish na ta. Sige. Tanaw na to imong mga answer be. Kung nainsakto ba diri sa subukin, tanawa ang subukin sa imong answer. Subukin, magchiko. Nganong letter man imo ha? Chik lagi diri. Di man na subukin din na. Sunod balikan.
Sunod, tuklasin. Klat, Vision, Jaryo, Internet, radyo. Sakto ka, be. Gawain to. DC, B, C, D. Sakto. Nang suriin. WK, MK, MK, MK. WK, MK. Sakto. Perfect ang duha, be. Sama ni. Oh, nalapas Ay, naman. kibot kang dako. Kuha sa aning usa. Kuha na kay ato man ang isunod-sunod og pas. Kuha aning usa tarong nga gisi nga di mali gisi tong naasing atubangan. Sakto. Pagyamanin. Isagawa. Ay. Wrong ka sa usa. Ato ning ano reviewon. Wala lay kay tayahin. Na kay nakuha na to na nalaktawan. Oh, dara di ay. Okay, wrong ta diri ato ning reviewon at baliki ang kuan isagawa, baliki. Baliki ang isagawa. Oh, Sige, palit ko usa ka tay na Colgate. usa ka Tay. kanang ingon ane. Oh, usa ka dili, usa sige ka tay. Ganang pila ka bukso na. Oh. 6, 7. Ako na ra bang nakat. Oh, ba? Oh, item sa akin ako'y nakasabit di ay unom. Yes, unom.